Usa sa mga magtutudlo sa kasuguan ang nangutana kang Hesus. Aron pagbitik kaniya, miingon siya, "Magtutudlo, unsa ba gayud ang labing mahinungdanon nga sugo diha sa kasuguan?" Mitubag si Hesus kaniya, "Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong hunahuna." Mao kini ang labing mahinungdanon nga sugo. Ug ang ikaduha nga labing mahinungdanon susama sa nauna, higugma ang imong isig katawo, sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Ang tibuok nga kasugoan ni Moises ug mga sinulat sa mga propeta nagalangkob niining duha ka mga sugo. Kini nga balaanong mensahe hatod kanato ni Honorable 1st District Congressman Jason Almonte. Siya, uban nga tibok pamilya, nagapanghinaot kanatong tanan sa usa ka balaanong Semana Santa.